Iyang gibalik ug sira. Ang mga palito pagkita sa hayag kahayag nangalipay apan sa dihang gitakluban og balik ang kangit-ngit na usap wa sila'y makita. Di ba? Kung kita galit mawad-an og kahayag natong nakadali. Kung sa'yo mo, wala gyud kita no. Lipay sila ang mga palito. Yan nakita sa kaduyot ko kahayag. Samtang ang isiin nagtindog, taliwala sa tindahan na gipalitan niya pusporo, ni doon ang siya ningon. Tay, pwede mangayog usa ka palito? Gihatagan sa iyo si Mang Siya o usa ka palito. Ug tuon man, pagkuha sa iyo si o usa ka palito, aksidental na natagak ang usa ka palito sa yuta. Ang usa ka palito gihatag sa siwer. Nalipay ang palito nga tagak sa yuta. Ug iyang gitan-aw kung unsay gamit nila sa kalibutan sa dihang gihatagan sa isi ang siwer ug usa ka palito. Dawbi kay gihinumang panghihiki ang palito. Ningon tong natagak na yaks, model ang gamit na mo, himuon naming panghihiki. Hindi, na-dismaya siya kay una-una niya, himuon naman tayo ng panghihiki sa mga tao. Pagkaman, adunay isa kasiya, nidool, kaning masiyap kay hilig ba yung minigarilyo. Nangayo ang siyap sa UCM kung gusto ka palito. Kuya, padagkutar ako. Yatagan sa UCM o gidagkot. Pagkakita sa palito na nisiga, ang palito ana siya, uy, naaram dahil mong pangita ng kahayag. Di nag-ano siya sa akong dahil na ako pag-ingon sa banan nga ang kahayag na among nakita na araw na isang kabalingon. Pagkauman, niya nakita, nagunaw na siya. Adoy, kaya niabot man ang CWA. Nangayo na po ng palito. Dihatagan sa UCM. Paghatag karon gigihin mo mang pangatuli. Ningon po palito. Kung dili, panghingiki, musiga, ang dili, panguhag atuli, paitan ng kahintanga. Apan sa ikaduha nga iyang nakita, na nakahinumdum siya na ang siga, ang kahayag na ilang ipangita, naaras lang gagaligon. Nangandoy siya, naglaom siya na may balik siya sulod sa palito, sa bagaw. Kaya para masultian niya ang iyang mga kaubanan na ang ilang ipangita nga kahayag naara sa sulod. So, unsaon niya pagbalik sa bagaw sa Posporo? Naguna-una siya. Unsaon na niya pagbalik nga way makakita, nga nay makakita nako nga moingon ug mobalik dito sa sulunan sa Posporo. Human, gagawin niya problema kay gusto na siya mabalik. Adunay isa ka elder o isa ka pastor nga niadto sa bundok. Ningon ang isa ka pastor, "Oy, may buntag mga igsoon. Naalagi mo diri." Nagtipo. Nagunsa man mo. Say, ningon ang isip, nagpalit ra og pusporo ga pastor niya nangabot man sila ni. Nangayo, nag-abot. Naunya, wala. Aksidente lang nga nagtapok ni diri. Nagsigig istorya ang pastor sa UCM siyap. Ang usa ka elder nakita nga naay palito nga natagak. Ipunit kini sa elder og ningon, "Tay, Brad, na isa ka palito natagak. Iuli ni kay magamit pa ni." Nalipay ang palito. Wala siya nagdahom na mabalik siya. Ang iyang pagtungo, wala nawala ang iyang paglaong nga may balik siya sa
sa sundanan sa posporo, wala siya nawati paglaom. Punta na, ingana kita. No? Sulod sa atong panimalay kung adunay mawala atong pangitaon. Dili man pisikal, kundi ang iyang gawin nga manituanon diha sa pagpangalagad sulod sa panimalay isip sa kaanak, amahan, inahan. Nga ang kahayag dili nato makita sa gawas. Ana mismo sulod sa atong panimalay. Ana sulod niini nga simbahan. Nga ang kahayag dili yung tanang mahimong mapalong, kundi ang kahayag sa matag usa mas mahimong mudaghan. Ang kinabuhi ni TJ mahimong usa ka inspirasyon. Dili nato kaligayan nga mag-uol. Apan mo padayon usab kita sa paglaom nga ang kinabuhi mahimong inspirasyon kanatong tanan. Isip sa kaigsuon, inahan, higala, mga igagaw. Ang kinabuhi mahimong mulabay. Apan ang mga memorya nga memories nga buhi pa siya dili mawala sa atong kasing-kasing ng una-una. Musa, magapadayon kita sa atong pagtuo o magapadayon kita sa pagpangalagad hangtod madungog kita sa Ginoo ug madungog usab nga nag-ingon ang Ginoo kanato nga padayon nagpahinumdum. Magbuhat kita sa maayong gawi, maayong pamatasan, maayong mualagad, masaligan kita sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Mubalik kita lantaw sa kinabuhi ni Timoteo nga sa iyang pagbatanon mahimong mahulatayon sa pagsangyaw sa maayong balita aron mapahinumduman nato, mapahinumduman ang tibuok kalibutan o diha mapahinumduman sa tibuok katiningban kung asa ta nagpinabuhi. Mahimong pinag-ingnan sa kinabuhi sa uban nga dunay pagtuo, pailog ug gugma, ilabi na paglahutay hangtod sa kangturan, taliwala sa pag-antos o paglutos sa mga kasakit nga mabuot sa atong kinabuhi. Dili nato kalimtan na ang Dios mo'y naghatag sa atong kinabuhi, mo'y naghatag sa kalipay, mo'y naghatag sa langit nga diin wala nay kasakit ug wala nay luha. Kinabuhi walay katapusan nga matagal-talan kung kita magpabilin diha sa pagtuo nga malaw tayo. Mag-abuta. Ginoo, salamat sa kinabuhi ni Timoteo. Nga usa ka batan-on apan matinud-anon nga nagsulod ug nag-alagad kanimo. Tabangi kami nga mahimong sama niya nga masaligan, mapahinumsanon ug andam mo alagad bisan sa among pagkabatan-on. Ihatag ka namo ang kaiso sa pagbarog sa kamatuoran ug ang among kasing-kasing mahimong maon diha sa uban ug ang kaiso nga muharong sa mga pagsulay sa kinabuhi ug mupadayon kami sa pagtuo hangtod sa katapusan hangtod nga ikaw maghukom ka namo sa ngalan sa Ama, sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. Nga kagabion o pinaagi sa pagtubag sa maong hagit at awiton ang awit sa pagtapos silong sa iyang pag-uban sa atong pagtindog.
ngadto sa atong pagampo, atong hinumduman ugma mao ang necro kang TJ atong paningkamutan nga makasugod ta og alas 8:30 sa buntag para nga after ana diretso na dayon ta sa sementeryo dili pa kayo init. Atong iduko sa makausapang atong mga ulong alang sa atong pag-ampo. Wala kaming kahadlukan o Diyos. Kung sa panahon moabot ka namo ang sama ni ini nga mga panghitabo sa among mga kinabuhi. Wala kami kahadlukan tungod kay anaa kami diha sa imong mga kamot. Salamat sa imong saad nga diha sa among mapadayonon nga pagkinabuhi. Bisan taliwala, makasinati kami og daghan nga mga kasinatian, mga pagsulay, mga kalipay, mga problema. Apan salamat nga aduna kami buhing Dios nga nakakita, nakahibalo sa tinuod namo nga mga kahimtangan. Mo'y hinungdan dili kami malisang ug dili kami mahadlok. Tungod kay anaa kami, ilalong gayon sa imong mga pako. Salamat kaayo o Ginoo sa kanunay nga pagpahinumdom kanamo, pinaagi sa mga mensahe nga among mabati. Nga bisan diha sa among mapadayunon nga pagpahimulo sa kinabuhi sama kang TJ, amo unta usab hinumduman. Nga himuon namo ang among mga kinabuhi nga puno sa paglaom, puno sa paglantaw sa unahan, nga mahimo kami tinuod nga imong mga anak. Diha sa among padayon nga pagkinabuhi, amo untang pamalandungan, nga dili kami mahibalo, kanus ani mo kuhaon ang among mga kinabuhi. Mao nga kinahanglan gayon, andam kami sa tanang panahon, aron kung muabot ka na nga takna, andam kami kung mahimo ng among mga kinabuhi uban diha kanimo. Busa o Dios, niini nga kagabhion, diha sa mapadayon namo nga pagpamalandong sa katahong sa kinabuhi, dili lamang alang kang TJ, kung dili alang gayon ka namang tanan. Ang kinabuhi na imong gipahulam, usab kagasa nga dili kayo mawala ka namo. Tungod kay imong saad ka namo o Dios, nga ang kamatayon dili mao ang katapusan, kung dili mao kini ang sinugdanan sa bag-ong kinabuhi nga among makaplagan diha sa kinabuhi sa among Ginoong Hesukristo. Busa Ginoo, padayon kami magalakang ngadto sa unahan, padayon kami nga magabuhat nga makita nimo ang katahong sa among paglihok, sa among pagbuhat, nga ikaw among gihimaya diha sa among mga kinabuhi. Mahimo ang taong Ginoo ehemplo ang among mga kinabuhi alang sa uban, sa among panimalay, sa among tibuok nga pamilya, sa among kahigalaan, bisan pa diha sa iglesia o Dios, nga kami imong pagagamiton, himuang kaming tanan nga mga ehemplo alang sa matag usa, nga makita ang kahayag sa among Ginoong Hesukristo nganhi usab sa among mga kinabuhi. Nga kana nga kahayag dili mapalong, hinuon mo ang iwang alang ngadto sa walang makaila kanimo. Busa Ginoo gamita kaning tanan ug himuang kami nga instrumento sa mao nga pag-ila kanimo, nga ikaw ang among Dios, ikaw ang among manluluwas, ug ikaw ang magahatag kanamo og bag-ong kinabuhi. Niini nga takna amo na usab itugyan kanimo o Dios ang among mga kinabuhi, ug niini nga kagabhion diha sa among pagpamatulog, taliwala nga ang among pagpahulay sa kagabhion nagahulagway kini sa usa ka kamatayon. Apan malaumon kami nga ugmang adlaw pabakuron nimo kami uban ang bag-ong kinabuhi uban sa among Ginoong Hesukristo. Busa Ginoo mao kini ang among hagit, padayon kami
alagad, magaila, o magadawat sa bagong kinabuhi nga imong ihatag kanamo. Ubanin kami, ini nga kagabhion, sa mga padayon, ang among vigil, alang sa kinabuhi ng TJ, ikaw ang among kauban, o ikaw ang among kahayag. O karon ang panalangin sa Dios nga labing damhanan, ang gugma sa atong Ginoong Hesukristo, o ang pagpakiguban sa balaang espiritu, magapabilin ka natong tanan, karon ug hangtod sa walay katapusan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen o Amen.